According to Jesus, you are the light of the world. Anong gimo ka nga kahayag? Nganong ang purpose sa kahayag, dili dapat itago, dili dapat takluban. E nga naman, gusto rin sa Ginoo, nga paghimuon ka niyang kahayag supernaturally, makita sa tanan, silingan nimo nga maayong tao ka. Gihimo kang maayo sa Dios. Dibag-o ka sa Dios para ang mga tao nga makakita sa imuha, himayaon nila nga mahal nga naa sa langit. Ang imong kinabuhi mo ay mutukmod sa mga tao nga daygon nila nga mahal. Gihimo kang kahayag ni Kristo, dapat musidlak ka. Dapat maghatag kag kahayag ug dili na nimo itago ug dili na nimo ikaulaw. Kay pag mubuhat kang mga maayo igsoon, ang mga tao nga maka-witness sa imong kamaayo, himayaon nila ang amahan. Munang ang gusto sa Ginoo igsoon, di ka mo undang og buhat ug maayo. Nga naman, ang katayuan sa imong kinabuhi para